Ang paghimo sa tostado kabilin ni lula og lulo. Sa pagdagan sa mga katuigan, tostado sa Santander nga lamian, na ilhan sa kadaghanan, niabot sa tibuok kalibutan. Apan dili gayud nato kalimtan ang sinugdanan sa atong nakamtan, atong pasidunggan ang sinugdanan sa tostado nga lamian. Ang proseso nga atong nasundan, atong nasunod gikan sa atong katigulangan. Mga bahandi nga dili gayud nato biyaan, mao ang kabilin sa atong katigulangan. Tostado, garbo ni lula og lulo. Tostado, aron imay. Ang kauswagan ato yung pandayon, no.